Magisgot gihapon ta gugma gihapon karon, so tulo ka semana tang nagisgot na og gugma niagi nga mga unang Domingo sa February o kung masayop nagisgot ta og tinuod nga gugma. Ang gugma igsoon na kay relasyon sa Ginoo o naa kay relasyon sa isikatawo nimo. Ang gugma atong nasabtan nga dili lang siya sa sulti kun dili sa buhat. So kung tinuod kang gugma sa imong isikatawo, imo siyang buhatan og maayo, ilabi na diha sa Ginoo, mosimba gid kay. Kaduha nga Domingo nagisgot ta og truth and love, ang kamatuoran o ang gugma. Dili pwede nga magsulti kag kamatuoran wala po'y gugma. So ang pasabot ni adto nga pag nagugma ka sa katawo imo siyang sultian sa tinuod bahalag masakitan siya. Ngano man ay gugma man kaniya. Sining kabutagon atong isgutan, speak the truth in love. Mao gapon sultian nimo sa kamatuoran pinaagi diha sa gugma. So makita siya sa Mateo 18:15 hangtod sa 30. So taas-taas kay ni siya nga basahonon. Pero ato lang basahon igsuon kining 15 hangtod sa 20. Ato lang padayon pagbasa sa diyang magsugod at tagwali. Okay ra ba? Okay, Mateo 18 diha sa 15 hangtod sa 20. So atong basahon, kung ang nimong igsuon makasala kanimo, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa gingon sa kasulatan. 17. Ug kung dili galid siya mamati kanila, sultii ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka dili magtotoo og obrador sa buhis. 18. Ug busa sultian ko kamong tanan, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultian ko kupagayod kamo kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsay unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Magampo tayo igsoon atong iduko atong ulo sa makausap yung atong mga mata. Lord, salamat sa kabuntagon, salamat kay Lord sa tibok semana nga ikaw nagapanalangin ka namo. Dili lang sa kwarta, kundi dili sa kusog, sa gininhawa o sa hangin, o Dios. Salamat kayo, Lord, nga bisag grabe kadautan ang kalibutan na karon, daghan na kayong mga krimen, daghan na kayong mga dili maayo makita na mo sa social media o sa TV. Apan tabangin ni Lord nga dili na mo makalimtan nga naay maayong butang imong gihatag kanamo, o Dios. Mahitabo gid ning mga daotang mga butang sa kalibutan. Ang importante, Lord, nga kami safe ni sa imong kamot o bisag unsay mahitabo, kaming tanan secure diha nimo, Ginoo, tungod kay may kinabuhi ning walay katapusan. Ang kalibutan matapos, apan imong pulong dili gayud amo labay kawang, o Dios. Tuguti, Lord, ang akong mga baba musulti sa kamatuoran og maghatag og kaalam kanamo, o Dios, nga dili ang among emosyon may maghari sa panahon nga namay mga problema sa among panimalay ug sa among isikataw, kundi ang kaalam o ang gugma nga gikan kanimo. Holy Spirit, tabangin ni sa pagpasabot o pagkinabuhi sa mga pulong nga imong gisulti karon, pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. May buntag sa makausap? Nasa mong tapad din nga madyong buntag. Nanihapon na ka? Bitaw ko ka, nihapon natin snacks inyong hapon. Salamat sa atong sponsor, gikan sa Our Daily Bread. Bitaw, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. So balik ko na ko ang title, Speak the Truth in Love. Isulti ang kamatuoran diha sa gugma nga gikan sa Ginoo. Ingon nga Kristiyan akong balikon igsuon, kita nga mga Kristohanon, pasabton ta sa Ginoo nga kung nahigugma gid ta sa usa ka tawo, ato gid silang sultian sa ilang mga sayop. Siguro kung naandan sa inyo mga igsuon nga sa atong panahon karon nga pagbabuhat og sayop normal ra sa ato, di ba? Pero dili gid kalikayan pag magbuhat ang usa ka tawo og sayop, dili pud siguro moingon ka nga pasagdaan na lang kay sayop pa niyang gibuhat. Di ba na panahon gid nga pag makitan gid sa usa ka ginikanan nga sayop ang gibuhat sa usa ka anak, badungod gid niya. Ngano man nahigugma man siya sa iyang anak igsoon. Amen. So muna nga sa atong kinabuhi, tudluan ta sa Ginoo, dili lang saan pagkinabuhi sa kalibutan nga makasugakod ta sa atong pagkinabuhi. Dili lang ta tudluan nga
unsaon nato nga i-bless ta sa Ginoo, batog tudluan ta sa Ginoo, unsaon nato nga maghari ang gugma sa atong mga kinabuhi. Dili lang sa atong kagalingon kundi sa matag tawo nga atong mahimamat igsuon. Amen. So ni pangutana karon, kinsay nakasuway diri o giinsulto na ka? Isa ang tiil. Suda na pastor oy. Nakasuway siguro na nag-insulto ta, kanang gisugsog ta sa atong unsay physical nato nga kuan, ha, pastor dakog ilong ana ba? Mao ni sugsog na sa una. So kitang tanan siguro nakasuway nag-insulto sa kinabuhi kanang gibugal-bugalan ka. Nga nausab ito nang pag-high school ka kay chikon tong attendance sa imong kuan kay kinsa imong ginikanan sugsugo na ka. Nakasuway man na oy bungloy, tiyang papa si bungloy man. So mo ni tawag sa imo So daghang tag mga pagbugal-bugal insulto nga nasulayan. Kining nakasuway na ba pug kag gi-personal ka or nasakitan ka. Kana bitaw usahay man digsoon pag mawalihan ka, masultian ka sa pulong sa Ginoo labi na sa kuan. Wako kay bawo siguro sa inyo og may mga tao nga na-insulto siguro sa ako or na-misinterpret ko ninyo. Kaya dili mo gina siya kalikayan, di ba? Or nakasuway mo nga nahiubos ka sa kauban ni mos pamilya. Or nahiubos ka sa kauban ni mos panimalay. Di ba nakasuway man dugana no? Unya siguro nakasuway po siguro ka nga naglalis mo sa imong isikataw ni nagbungol mo. Kini. Daghan sa nakasuway na to ani. Nga basag di ka bungol, mabungol ka. No, basag na ato yung mga panaglalis. Kanang wa natin tagdanay. Ngano man, ingana man tang mga tao igsuon. Nakasuway kita na igsuon. Kanay pong nakasuway pud ta nga maglalista o mag-away ta tungod kay dita parag partido. Karon kay hapit na ba ang eleksyon. Di ba usahay imbis kay naamos usa ka pamilya ang inyong pangunahuna ang inyong pagtuog, pagsalig og inyong kuan lahi. Ngano man lahi sa gituuhan nga dapat kani atong butuhan kay insakto ni siya, kani atong butuhan kay muhatag ni sig kwarta. So daghan tag mga prinsipyo kabayan ana. So wa ta nagkalalis igsuon, awa ta nagkahiusa. O nakasuway kang gaaway mo sa inyong anak kunya gadumot mong duha. Daghan ang mga case nga anak nga ang ginikanan magdumot sa yang anak tungod kay ang mama yaw-yawan kayo siguro or ang mama may mga prinsipyo nga ang anak dili kauyon. Napoy mga prinsipyo nga ang anak ang ginikanan di pud kauyon. Unya manghitabuod siyang mga anak mga igsuon. Unya nakasuway siguro mo nga tungod kay na may utang maglikay ni mustaw. Si nakasuway ana. Pero bitaw mayon siya nga bayre ko ning sunod buwan ha. Unya tungod kay hapit naman. So nagpaningil nimo maglikay-likay na ka man. Kasi ko ano to basig paninglan na budani kaniya ba akong kwarta kay ako nipat bugas. No? So nga na ang mga mga sitwasyon nga nakasuway ta igsoon or nag-away kini di din kalikayan mag-away ang bana og asawa. No, nay maglabayanay plato, magbukanay kaldero, yan bitaw. Kanang magkihaanay gani usahay tungod kay grabe ang panag-away. Or kanang dili nakatagdon sa mga tao tungod kay mingon sila nga lahi nakagtin-ohan o nagsimba na sa laing relihiyon igsoon. So ang punto nga sa tanan nga mga kagubot og problema sa kinabuhi, ingon nga Kristohanon, ang tumong igsuon kay dili man gyud kalikayan, ha? Butang ni sa mga unahuna, bisan pag unsa ka perpekto ang usa ka tawo, pastor man siya o pare, ibutang sa mga unahuna gyud nga tanang tawo masayop. Dili gyud kalikayan nga magkalalis, magkaaway, magdumot, magbungol gid mo ngano man. Tungod kay kitang tanang tawo mga igsuon, tao rata, makasala gihapon ta. Pero ang tumong nato, pag naay mga ingana nga mga sitwasyon, ibutang sa mga una pag Christian ka, imong tinguha nga mabalik ang relasyon ninyong duha. Lisod no. Samot na og kanang grabe kaayo ang inyong panaglalis o inyong mga nahitabo sa inyong kinabuhi. Nga naman, sa pastor nga naman nga gikinahanglan gyud nga mabalik ang atong mga relasyon tungod kay usa ka tumong igsuon nga si Jesus nga nagpalansang sa cross, ang pinakatubong gid niya nga mingani sa kalibutan para mabalik ang relasyon sa tao ngadto sa Ginoo. O ang relasyon sa tao mabalik pod sa iyang isikatawo mga igsuon. Amen. Kadagan ka sa mga relihiyon karon sa mga simbahan nga ang tinguha gid nila nga mudagan ang ilang membro, musikat sila or kining dagang musunod nila pero wala nagtinguha nga ang gugma sa Ginoo maghari. Gani pag ang usa ka tawo mobalhin sa usa ka pundok,
masuko sila. Maingon sila nga ay musod ang simbahan na kay dili na sila tinukod ni Kristo. Kaya na sila dili way kasiguruhan ng simbahan nga maluwas. Nya mangaway pagid sila igsuon. Ngano man ilang gipakita dili ang gugma sa Ginoo kun dili ang kasing-kasing nga madinumtanon igsuon. Amen ba? Sumunod tumong nato nga magsimba ta. Tumong nato ani nga mao nga series kani nga kitang tanan makabaton tag gugma nga gikan sa Ginoo. Dili kalikayan gyud nga magkalalista, dili kalikayan nga nato mga misunderstanding, pero ang tumong gid nimo nga mabalik ang inyong relasyon. Dili siya sayon apan tungod sa gugma sa Ginoo makaya nato. Amen. Makaya ba? Kaya tayo. Nga naman na ang Dios igsoon nga maguban ka nato. So balik ta sa atong gibasa kaganina. So unsaon man nato igsoon pagsulti sa usa ka tawo pinaagi sa gugma? Kinagdan sa ato pagbusog kag problema atong ipaagi og unsa man? Suko o ipaagi nato og demanda o ipatulpo o ipabarangay o kanang kusgan ka o dato ka ato ni sa mikuan. So usahay igsoon ang atong mga pamaagi dili na makapalipay gyud sa Ginoo. Na muhamtong siya grabe kaayo nga mga problema pagayod sa kinabuhi. So itong tanawon igsuon based sa Bible unsaon nato pag-settle og naay mga problema sa kinabuhi. Amen ba? So ang una nga point igsuon is sultian or mag-istoryaanay. Kana mo ingon mag-istoryaanay. Kay ang pinaka problema sa panimalay nga magabungkag walay communication. Walay istorya anay. So man atong tan-awon igsuon unsay pasabot ani mag-istorya anay. Ingon ang Matthew 18 verse 15 tanawahat. Example ni Jesus nanghatag siya example. Kung ang imong igsuon or ang imong higala silingan makasala kanimo adtua siya o pakit-a siya sa iyang sayop. Ngayon siya apan himuot nini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo magkauli ang inyong maayong kabubuton. So sa unsa pamagi igsuon pag naay tawo nga makasala kuno nimo imo siyang istoryaan. Pero kaning istorya dili ni siya pinasingka. Kabantay ka nang mag-away tawo say. Straight away samok ni sakit away. So yung problema nimo. So kung nga na kung igsuon problema na siya. Ingon ang Bible pag sugluran nimo ang usa ka kalayo og lain kahoy mas mukusog ang kalayo. So, tudluan ta, dili ko perpekto nga pastor ha. Bisan ako po nakasuway ko ani sa akong kasawa sa akong mga sikataw. Pero sa grace sa Ginoo, nagkat-on ko sa kinabuhi. Mo nang tudluan mo nako. Aron sao nato nga kanang pag-solve ang problema nga naay kaalam nga gikan sa Ginoo. Amen. So kung mosolve kag problema kuno igsuon, atong pagtawgo ng tao nga nakasala nato unya. Ingon ang Bible, mag-istoryaanay mo nga kamurang duha. Kana bang like for example, kung giinsulto, kintahay si Ate Bibi ni Ate Dorina. Ay mga sulti siguro nga maot ba. Kanya, pag nakaibaw si Ate Bibi, kaya di man good kayan nga makalat ko ng chismis, di ba? Uy, sa ito nga dunggan ako. Nausom na, diri na kasuway, dito na bago pa. Ano, itang usahay ka na bang makadungog ka nga, mudito kag react. Sige nga ni, Dorina? Sago na. Dorina! Kung saan ang nadunggan ako ni Tata nga, hanapin ang tata. Di tata. Sabi ko ng tata, nga, kuha, ganda nagsundan kay suko sa kayo, kay gipangkalat nga na siya, daghang laki ko no, pintahay lang ba? So, inani ang problema karon. So, kung ingon nga Christian ta, kasagaran himuon sa tao, magsuko siya or mag-wild siya or sa may himuon. Pero kung Christian ta, nagkaon po kuani nga, pag nakay madunggan sa isikataw nimo, relax sa una. Isa. Tinuod ba ka nang giingon niya o gidungagan siguro niya? Di posible man ang istorya na dungagan o kuan. So mo nakita na kadungog sa istorya, relax sa, kalma sa unya mangutana sa kaon sa man nakatinuod ng giingon ana. Kay pag once nga mo react dayon nga mosulti ta sa atong sikataw dili maayo diha na magsugod ang problema igsoon. Mo nang kung nako ni conflict ingon ang Bible nga ipakit-a siya sa iyang sayop. Example si Ali og ginsulto ni Priscilla kintahay ni Ma'am Priscilla. Sang pamagi man ha. Nga kini si Aliaw gina niya nga bahuam kag ilok leo. Inaan kintahay ba? Kintahay lang ha. Unya si Aliaw na offend kintahay siya unya tungod kay suko sa kaayo yang gibuhat nga ma'am. Pwede ba magstorya ta kariyo? Magkapit ha. Katskuan. Sa tabilaran ba? Sa may itong kuan.
Nalain gyud ko sa akong giingon. Mga naman. Kunyagi ba ginaw kanimo bawg ilok, nadaghan na pang nakadungog. So siyempre malain siya sumuto nga amo ba? Papaselo ako Leo, na isulti to nako siguro kay nang na ako'y bisita atong panahon na wala ko na pugngi. So yun nga na pag settle. So yun nga na maingon sa atong Bible nga nabasa mga igsoon. Unya ingon siya sa pagpadayon nga apan kun dili siya mamati kanimo padalag usa ka og duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha og tulo ka saksi sumala sa gingon sa kasulatan. So kung dili kuno sa maminaw magdakag lain kauban nga nakadungog sa mga sitwasyon na imo silang sultian nga ingani tarungon ba? Kaya sa mga digsoon pag mo ang problema sa panimalay bitaw daghan kay mga sumbong karon nga dili masulbad ang problema kay kanang walay poor communication kanang walay istoryaanay ba. Usay mo gud sa ato kay okay rang bungulanay na mawa ra lagi na dili na mawa kabantay mo mag-away na mabalik kung sa una nga naman wala man na settle ang problema mo gud sa mga lalaki kasagaran kami pag naay problema gusto na mo nga sulbaron una ang problema o sa istoryaan. Nakita ni mga babae kay istoryaan mo gud dapat. Di ba? Nakaroon mostly diri nato kay mga babae man no. Si Sergio ra man og si Kyle og ako may lalaki. Manang tambag sa ato kita may mga lalaki. Mas maayo yung sultian ang mao nga problema. Ikadagan ng nakasuway sa akong asawa anak. Sa bago mamingga gauban. Digid kalikayan nga maglalis gid ning duha. Kay lain mo may prinsipyos kinabuhi. Lain sa kuan unya mo na nga istoryaan na mo usahay ako masuko ko. Kay kaning lalaki garbuhon mo gud ni. Mao gyud problema sa amo nga pagsultian ni ilabi na kudagan kay tao. Dali ning may ubos manang tambag sa mga mama. Pag naamo ikasulti sa inyong partner ayaw sila sulti og daghang tao. Kay dali na silang mainsulto. Mas maayo inag-uli na lang sultiin. Ano di ka? Ano? Sige na po kag-inom ba? Ano, tuang ka na kong sabaw. Anong istorya ni magkaroon kayo sa manggod? Ang pinaka-problema sa babae insa man. Tagaw-tawan. Ingon ang Bible nga si Solomon, mas maayo pa kuno magpuyo sa atop sa bahay kaysa sa makikipon sa babae nga tagaw-tawan. Tungod kay napulaan naglalaki adto na sa magpuyo atong atop. Ningon mo ang Bible, mas maayo magpuyo sa diserto kaysa magkiguban sa asawa nga tagaw-tawan. Wanang tambag sa mga asawa. Di mo gud kalikayan no nga makasulti gid mo kay kanay mga lalaki manggod. Usahay kanay mga buhat nga mo pagbata bitaw. Pero usahay minus-minusan nato ang atong pagkatagaw-tawan. Ilabi na kung ang mga tao makadungog na silingan. Away na po silang PC. Oh, grabe. Wala ang sakay problema anak. Kaya mga tao biya kay kusog yung maminaw. Wala sa Christian, pugni jud ang inyong pagbati. Nakikinig lalaki pag mapuno na kay gusto kung saan mo buhaton samok. Kapag balaya mo lights ko. So mag-wild na. So di ba nakita ninyo pag usa ka problema igsoon tan-awon ninyo unang unsay may tabos umaabot pag mo grabe ang problema. Amen. Ayaw sa pagpadala sa emosyon karon. Tan-awa sa unsay may tabo sa umaabot kung inyong palabihon ang inyong pagbati. Kay kaning atong pagbati igsoon gasa ni sa Ginoo. Tanang mingon gasa. Pero pag ang atong pagbati di nato makontrol, delikado. Kay kasagaran sa itong mga pagbati, ilabi na pag natas kasuko, delikado gid kaayo. Amen. Mana pag naay problema igsuon, mas maayog yung sultianay og tarong. Ang both sides dapat kahibawong mamati. Kasagaran mo sa ato pagbusog og problema, wa pa kay kahuman og sulti sa gagama na kag imong. Na sige, sulti pa. Hara na, wa pa kay magustorya kay musulti na pod. Nakasuhay mo na, di mahuman ang problema nga naman. Sige og sulti sa imong side. So, ang imong technique paminawon sa nimo, analyze nimo, gabad kay sayop. Sige, humana kag istorya. Mana, ako na pod. Ana ba? Unya ang pinaka the best gid igsuon magpaubos. Tanami ngon paubos. Kay pag once gani ang tao dili magpaubos, di na mahuman. Mo nang gitry bito nato nga sige, sorry na good. I love you. Ana nito. Mo nang salamat sa Ginoo igsuon kung ang usa ka tawo na agyoy Kristus kinabuhi. Tanawa ang gi-share ni sa ganina. Nag-uol ko sa mga siyempre kita mga
asawa, ang pinakasakit man gid sa lalaki, kani mga lalaki dali kay malingaw. Ganahan og lingaw-lingaw sa kinabuhi. Ganahan sila pag nasa sila gibuhat, dapat napod sila kalipay pod nga ilang buhaton. Pero usahay manggod as a pastor, kining masubraan na bitaw, kana bitawng magamit sila sa kwarta nga magbuhat sila ilang kalipay, unya inag-uli sa panimalay wala na gamiton sa pamilya ba. Mo nang tambag nako si Kyle may Andres sa grasya sa Ginoo, salamat gid sa Ginoo nga naabid may usa gid pinakapasalamatan ako sa Ginoo nga pag usa ka tawo wala siya saktong relasyon sa Ginoo, ang pamilya gubot gid kayo. No? Mo nang sa karon mga generation atong tudluan atong mga anak nga dili gid sila musugod og usa ka relasyon pag dili pa sila anda mo tubang sa mga obligasyon o mga responsibilidad. Kadaghan sa nakita karon sa among panimalay nga mag-anak sila o nya dili kahibaw mo barog silang responsibilidad. Pag mga anak mo hilak kasab-an sa gitan dayon, manuoy ko sa mga bata ba? Samo ka anak daw nakagasilpon man gaduwa ang papa. Or magbisyo ang papa, luoy kay bata bisig kinsa ra ipabilin ang anak, luoy kay lagi. Mo na nga kasab-an ra sa gitan ra dayon nya maluoy tas batang anuman kana bitaw musod sila sa usa ka relasyon unya lipay pa kayo pag sinugdanan wa sila kahibaw nga umabot ang panahon nga ilan ang barugan ang ilang pagkaamahan ug mo na pinakasubok kayo mo nang kita gitudluan ta sa Ginoo nga magampo kita sa mga pamilya kay dili nalalim ang kinabuhi ron mahal na kay mga pamilitonon. Muna nga mga anak ninyo nga samtang wala pa musod ang kwantudluoy gid ninyo, sige sultian ba kaya ng Bible man, sulti ang bata samtang bata pa siya kay nakadako ni ayan ang timan-an. Pagwan sa ka bata imo nang pasagdaanan na siya maglaglaag unsa yang buhaton matingan na lang ka kay muli na sinimbalay na nagidala. Nya kana ra bang mga bata kay di pa man matured ang ilang pangunahuna o ilang emosyon asa man ipakuan sa ginikanan. Manang igsuon sa ato nga kinabuhi karon balik sa atong punto mas maayo gid igsuon pag naatay problema sa kinabuhi nga sultian gyud nga wala man ta maanad diri sa atong pamilya og nay problema di sultian karon anada na siya yampo sa Ginoo nga Lord tagay kusog nga sultian ako ang mga problema sa kinabuhi dili lang palabyon bat imo jung panon kabantay ka nang samad pag kanang samad igsuon di imo natambalan di na maayo dugay maayo man pero dugay ba. Munang pag nay mga samad sa imong panimalay para og mag-away manggaling mo di na mabalik. Usari problema ang kutsara ra or ang nilungag ra or ang nilungag nga napagod, bubalik na sukad yung pagkauyab. Maingon dito nga ikaw mo kay nakaingon gipanguyaban ko nimo. Kuno yung sugot mo pugka dito gibalik na dis kay dito nilungag. Kamantay kana usari yung ginalisan muabot nag 20 ka topic ngano man. Wala man nasulbad ang mao nga problema. Pag ang problema nahuman na ayo nagbalik-balik ka kaya naman na makasulbad gid mo nahuman naman to. Di man mabalik ay importante ang karon. Amen. Kana maingon karon. Sumuna nga igsuon ang ang tumong lagi nato nga mabalik ang relasyon nato sa kada usa. Ingon ang Proverbs 15 verse 18 ato nga blihan ang Bible igsuon. Kuna kay Bible sa panultihon. Dili na siya proverbio ha. Panultihon na sa Bisaya, panultihon 15:18. Panultihon 15:18. So ingon ang Bible, kung maglugos pa kag ukab, praktisin na sa inyong panimalay, asa man panultihon diri, asa man kuan. Sige tudloi ang uban igsoon kung wa sila katuod. Panultihon 15:18. Sakto ba ko? Okay. Nana? Kana natin. Di pa makaklaro. Panultihon 15:18 ingon ang Bible. Basahan ko kuna ha. Ang pagkadali lang masuko maoy magkaingon sa panag-away. Apan ang pailog maoy magdalag kalinaw. So kaning kasuko di man siya sayop. Pero kung dali kang masuko magud ka kung sayop ang gibot sa katao pero atong i-try igsoon nga pag naatay mga panaglalis ayaw sad kasuko. Kanang paminawon sa nimo ang sitwasyon usa ka mo react sa mao nga problema igsoon kay pagdaling masuko
maoy makaingon sa panag-away, apan ang pailog maoy magdala og kalinaw. Kinsa may ganahan nga magmalinawon ang atong pamilya? Amen. No, kita tanan no. Kaysa itong ni Pastor Jonas, ganahan tag kalinaw, pero kita usay magdalag kagubot. Kanang lalis sa China o Pilipinas, kanang lalis sa kuan, ayon ninyong tagda. Sulbara sa una ang problema sa inyong kaugalingon, sa inyong panimalay, usa ka magtagad sa problema sa ubang tao. Bantay mo nang kusog kita mag-apil sa problema sa laing tao, pero problema sa itong panimalay, wa na ito masulbad unang-una. Kinisod ka igsoon nga musulbad kas problema sa ubang tao, ikaw mismo wa kasulbad sa imong problema. Diba? So nga na dapat sulbaro nimo una nga paningkamutan gid nimo nga magpailog di kaning nana kay anak dapat taas ug kay pailog. Nana kay pares mas taas ug kay pailog. Mo nang sa wala pa namin niyo. Si Kyle mo siguro og si Connor no, si Aleo. Ibutang sa una-una nga dapat taas ug pailog daan. Kay moabot sa panahon nga kilig pa kay mong duharon, mag-uban mong duha na diha na ta na magsugod jud. Mo nang tapise daan nga taas kag pailog sa imong manghod, sa laing tao kay pag mag-uban na sa imong bana o sa imong pares, diha na magsugod tanan. Manggawas naman ang mga baho ninyo. Ngano gini siya di ay? Mangutot rag kalit. Batasan. Kami sa una ito na. Pawa po kami mangutot sa una tong gawin paminduha. Pugong-pugong pa ka ba? Karon may magutpot tanan na naming duha. Salamat sa Ginoo kay ano bang inamiguro ni sorry kayo. Inamiguro ni nga moabot ang point igsoon ba nga i-pray gid sa Ginoo kanunay nga mas taas gid kag pailog. Amen. Kay kining kinabuhi sa kalibutan dili gid siya paisugay. But patas anay lig pailog. Amen ba? So ang point ikaduha, kung sa gani istoryaan. Unya akong tambag igsoon dili makiglalis kinsay sakto. Kamantay mo ng point nga gusto kang masakto jud kasi sa yok. Lisod kay nang mahuman kung gusto nimong ipakasakto gid nimo ang imong kaugalingon. Sekreto ni sa igsoon, dili pwede nga usbo nimo ang dapat mausob imong partner, but ikaw una usba sa imong kaugalingon. Kay proven and tested din siya pag once ikaw unang mausob, automatic siyang musunod sa imong kuan. Kay may nakita niya. Kaya ang respeto mong dili siya mahatag kung dili mahatag sa usa ka tawo kung ikaw mismo di ka kahibang mo respeto pud sa imong isa ka tawo. Nakasabot sa punto. Muna nga kung nangandoy kang mausab ang imong partner, usba sa una ang imong kaugalingon. Kapag once sa makita niya nga nay kausaban sa imuha, siya pod automatic nga tandugon na si Ginoo niya siya pod naa po'y kausaban sa kinabuhi. Amen. So napabangtanan, so lang tawo nato kung unsay dangatan kung dili ta muundang ang mga panag-away igsuon. Hinumdumi sa pagnaay mga panaglalis gani sa kinabuhi sa inyo igsuon, ayaw sa diretso og react or decision sa mga butang posibleng kanang gamay ra bito kaayo kay sayo manggod kita pag natay mga panaglalis ay pabarangay na to dito ni. Di ba nga na bitaw? So sa inyo na po ng desisyon kung kamo di na makaya, pwede nang ingana nga sitwasyon pero gamay ra kayo nga problema. Ayaw sa sulbara sa una sa istorya ra. Kaya man gud na masulbad kung disuon nimo pakuan na ipakaso dito nimo. Kanang ipa-korte nimo or ipapriso dayon. Batingon ang Proverbs 17:14. Napabang tanan. Yato ning Proverbs 17:14. Unsa may gitudlo sa Bible? 17:14. Ang sinugdan sa panaglalis sama sa liki diha sa tangki sa tubig. Busa hununga kini sa dili pa mudako. Hangad sa ni pastor. Kung naamoy usa ka balde or drum, kung nasay buslot, kung magsahod kag tubig ana, nya kibaw kang nay buslot, unsa may imong buhaton? Magsahod pa kasige. Unsa may imong buhaton? Imong tapakan ang mao nga buslot. Ngano man, sayang ang pagsige ni imong sahod kung nadi buslot gamay, nagasigig lit didto. So ang may tabo mahurot ra gyapon ang tubig. So ingana kuno ang panaglalis. Una-hunaon ni mudaan nga dapat pailog jud ka nga imong i-try ba nga dili sa mudako ang mao nga sitwasyon. Nakasuway mo kita didto no. At di ba? Ningon jud ko ninyo nga sige.
Ganahan mong mga priso inyong mga bana, ganahan mong maguba inyong pamilya, dili. So dito nahunong ang mao nga kuan. So ingana lang ka simple unta ang problema igsoon pag once ang usa ka tawo kung kamong duha nagkauyon mo nga kana bitaw undangon ang mao nga sitwasyon nga naman dili mo ganahang mas mulala. Kaya nakasuway jud ni ani, nakasuway pug kuanin nga mas minglala ang sitwasyon nga naman mas gipairal man ako akong emosyon. Munang ayaw mong tuo sa inyong gibati, kaya kanang atong pagbati, baka ko na usahay. Kanang malipay ka, natural man na siya, mag-uol ka, natural, mahadlok ka, pero kanang pagbati ni mo nga, sa time dito nga naamoy panaglalis, ayaw ni pairalan ng pagbati. Kaya usahay, makasulti kag maot, kumantay ka, makabuhat kag, makainsulto ka, makabuhat kag sayop na desisyon. Munang nga na, mas maayog yun nga, hunungon na ninyo, aron dili na siya mas mudako pa. Kaya sama ni David, kailan mo ni David, no, kato nakapatay ni Goliath. Sa time nga gisugo si David, igsoon nga, sa time nga si Goliath nang insulto sa katawan sa Israel, nangutana si David, unsa may gift o unsa may reward kung makapatay ko aning tawhana. So ingon ang mga tao nga pag makapatay ka ani, di na kapabayrog tax, makapatay ka ani, libre na tanang panalangin unya. Ang bonus, ang asawa ay ang anak ni Saul mapangasawa nimo. Oh, grabe uy. Saro bapo kay kuane ti mapangasawa na kuning hari bantag ni way tuli nga tawo. Way tuli mo tawag nila to. Ti pag di ka Israelita wa kay tuli. Kay sa ilang nga kultura 8 months pa ka bago pagpanganak tulio na kadaan. Mo nang tungod kay nakakita sa reward, nakig-away sa ni Goliath. So unsa to makaturan igsuon? Ayaw pakiglali sa mga butang nga walay hinungdan. Kaya dili gid siya worth it nga imong awayan. Kamantay ka ng awayon ninyo mga usa ka butang nga walay hinungdan ka ng gamay ug kaayo. Kinsay manglungag. Iya na bitaw. Niya mo abot mo og na viral na mo sa Facebook. Nga ba? Pero di man jud kalikayan nga samot nga makita nimong bana nga nailain bitaw. So mo na ni pinaka grabing gugma gid nagkinan sa ginapat. Ang point igsuon ayaw pakiglali sa mga butang nga kanang dili kayo walay pulos awayan ba? Okay man ning awayan nga ahat na mangitag atong pagkaon. Asa man ta mangita og atong kapuy-an, unsa may itong i-bounce to mga anak, unsay makiglali sa mga gitana at may nakaproblema mo sa kaminyoon usa ning kaning financial. So okay na siya basta importante ang inyong giistoryaan, pero mas nice ug apil ang Ginoo sa inyong panaglalis. Kaysa na maglalis mo unya ang manggawas ng mga demonyo, bitaw? Demonyo ka, o ka hinungdan. Pagbantay mo anak, kay pag once nga usa ka bata, magsikadunggan niya mga maot na kuan, nga dakanako niya, mawala po niyang maawat. Mo na nga igsoon sa atong kinabuhi, ayaw pakiglali sa mga butang nga, wala kay kuan. Di ba nakasuway, magita ni simbahan, gites, magita sa Ginoo. Mo na, asa pastor, ningon ko niya nga, pasiluan ako sa akong kung nakasulti mong kunimo o na-open ka sa akong gisulti, niya, mas maayo ato ng sultian sa personal. Minsan, ayaw na kay okay na to. So, at least kay ako siyang giingnan ba sa nagpasangay kong pasaylo niya kay lisod mo gudig suon og ako ipakita ang ako insakto na magugpud ko sayo. So, mo na pinaka-importante nga sa atong mga ingana nga sitwasyon igso dapat hibawtang magpaubos. Kana maingon magpaubos. Unya kay di man gid siya mamate, di ba? Atong gibasa gid ganyan ano. Kamong duha ni gastorya, di man gid siya mamate. Na duha o tulo na igasulti niya nga ang imong gibuhati o imong gibuhat brother or sister, di gid maayo. Di man siya mamate, di sa bangkon, di lagi to akong sayop. Kamo may sayop. So unsa may gingon sa Bible? Sa verse 17, og kun dili gayud siya mamate kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Mo ni pinakauwaw. Mo nang ako sa pastor, pag namoy sayop gani nga makita nako, ayaw mo katinga og sultian gid mo nako sa personal. Kay kana akong pamaagi sa personal, ako nang gituyo para di mo maulaw. Kini mga pastor baya hangad sa ni pastor. Kini mga pastor baya o leader o mga ginikanan nga pakaulawan mo subangan sa mga tao. Kita mo tong na-viral sa Facebook nga ang pastor nga saba sa iyang mga membro niya, gipangganlan pa jud. Ikaw ha, di ka tighatag og kanapulo, tata. Nagabidyo ba si pastor? Masugot mo gingana. Ikaw tisay, nga namang sugot ka ti. Di ba, kung ikaw ang nanginaw niya sa apilis pastor, mapatay dyan ako ni unya ba?
Ingana sila mga saba mo nang sa pastor na nakita na ko diri nga ingani di ay pagsulbad pag naay usa ka tawo makasala. Sa ako siyang ditson og duol niya personal na ko pagstorya. Ngano man basta imong personal niya imong pasabton nga pinagis gugma ba. Nga. Kanang bawo ka nigugma jud nimo. Kaso mangod ako sa ingana nga undangan na nang imong bisyo kay bawo ka asa kuya nimo pastor ko nigugma ko nimo. Di ko gana madaot ka. Tanawa ang imong asawa minbiya nimo karon niya kanang imong bisyo karon nga imong gibuhat mas madaot ka anak unya pinaka worst anak may impierno jud ka. Manang di nimo na undangan nara na nimo basta ako concern ko nimo misulti ko nimo ay kasuko ngano man gigugma kanako gigugma ka sa Ginoo. Karon wala say sulti nga maot sa ako naman ako sang gipasabot pinaagi sa gugma. Kay pag once ang tao igsoon nimo sa i-correct nga pinaka kanang painsulto nga correct mas mo rebuild na nimo. Kani mga anak, di man dyan kalikayan nga, nagod sila kaguling kagustuhan, at least imo siyang gisultian. Kaya pag once nga magmahay siya, makaingon siyang masakto, di ganimong gingon sa ako. Amen, mga igsoon. Sumuna nga sa inyo, mga anak, sultiigid sila nga pinaagi sa gugma, nga gikan sa Ginoo. Muna, og dili, mamati. Ingon siya nga, isulti sa simbahan, o kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usap ka, dili magtutuo o kubrador sa buhis. Gani, sa ubang mga simbahan igsuon di na nila tagdon pag ang usa ka member nga makasala gani nila di na nila tagdon balik ko na kuha pag makasala ang member sa pastor di na tagdon sa pastor or ang kanang tawhana nga nagbuhat og sala di na tagdon sa ilang mga membro musugot mo gingana nga atong simbahan nga sama sa uban nga reliyoso kaayo pag makasala ka kay ikaw may sige chismisan mayon ka dito ang ingon na pare ipakita ang panagsunay o isang yana panagdait peace be with you nakita makasimong kontra di ka mo adto ay peace kana magdadumot mo ingana ang hitabo sa uban nga pag usa ka member sa simbahan o ilabi na kung si pastor kay tayo makasabi nga magwali ko diri hindi na manglingi magduko mo tanan nga naman di na mo mabless di pastor kay nakabuhat man siya sala. So kining simbahan wa na ko gitugot igsuon nga ang pagkahipokrito magari sa ato hinumdumi kitang tanan makasala. Amen. Munang pag makita ka sayot sa imong sikataw, ayaw siya ikondinar. Munang bisan pag makasala ta tagdong ya po nimo. Munang ingon sa diri sa punto igsuon pag di siya mamati sa inyong pagsulti ay iampo na lang. Kadi man di siya mamati. Wa sa namati ni pastor sa inyong mga gipangsulti sa kaigsuonan sa simbahan wa namati iampo na lang mga igsuon. Ngano man ingon ang verse 18 to 20. Tanawa ha. Og busa sultihan ko kamong tanan ang inyong idili dinhi sa yuta idili usab dito sa langit ug ang inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. Kung unsa ko ni gusto ninyo may tabo sa yuta gikayunan ko na sa Ginoo sa langit. Verse 19. Og sultihan ko pagayod kamo kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan anaa ako uban kanila. Ang point ani nga verse balikon nimo sa unsay gisulti atong ginugsinugdanan nga bersikulo. Kanamo kay mga simbahan nga moingon nga basta duha o tulo naa si Lord. What if kung ikaw nga lang usa nagsimba wa si Lord? So ang punto ani nga verse igsuon nga pag ang duha o tulo nga tawo magkauyon nga iampo nila sa Ginoo ang tawo nga nakasala si Lord malipay. So nakasabot. So kung dili siya mamati sultian kay garbuso gid siya ay sige. Ato na lang iampo sa Ginoo nga naman kay kung unsay dili mabuhat sa tawo kaya mangbuhaton sa Ginoo. Amen. So kintahay og inyo nang nasultian si Kyle, kinakasala siya, na imo niyang gibuhat, isa mamati ni Muti, gisumbong ni mo ni Gio, ni Priscilla. Wagi pon siya namati. Ang tibok simbahan na imong gisultian. Si Kyle, nagsultian niya tanan, mo na counseling ba? Nya kadi man siya mamati, para niya sakto man niyang gibuhat, so iampo na lang nato siya. Ngano man igsuon, dili ganahan si Lord nga kung ang usa ka tawo makasala atong isalikway or atong ikondinar. Amen. Munang atong iampo sa Ginoo nga dili siya mutagam. Nga ba? Na gani iban nga simbahan mingon sila nga Lord, pantunan ning tawhana or disiplinahan ni siya nga naman
dili man ta makadisiplina niya, si Lord na bahala mo disiplina ng tawanan mga igsoon. Amen. So man nga as much as possible atong paharion ang gugma gayud sa Ginoo mga igsoon. Kay ngano man ikaduhang punto ani pagpasaylo. Unsa dito una? Sultian sa kamatuoran, pinagi sa gugma ikaduha pagpasaylo. Tanawa, ikanang Bible manggo dili pwedeng basahon kung usa lang ka bersikulo. Sumpay maning tanan. Amen. So kung sumpay na siya kay usa ka chapter na siya, kaning sumpay ani mo connect po na siya sa nahitabo aning gibasa na to una. So ang pagpasaylo igsoon gisultian ani Jesus na pod, gisambingay na pod niya. So karon atong isamari ang story gikan sa verse 21 hangtod sa 35. Basahan na sa ninyo ako muli mo hangad sa ni pastor para makasabot mo nako. Ako na siyang i-summarize. Ang nitabo ana nga pangkuan, nangutana si Pedro, Lord, kung kintaw nakasala ang akong igsuon nako, di ba na-connect siya no? Okay, di ba ang core point atong una kay kung makasala ang usa ka tawo imong sultian. So karon nangutana si Pedro, Lord, ikapila man ako pasayloon ang akong isikataw. Ingon si Jesus sa verse 22, si Jesus bitubag dili kay ikapitura kun dili kapituan kapito, 70 times 7 equals 490. Ako mong isura na unsa pasabot ana. Munang nag-share si Jesus og sambingay hangad sa ni pastor. Ingon siya nga naay usa kuno ka hari or master naa say mga sulugoon nga nakautang niya. Karon dili man kabayad ang duha ka sulugoon sa utang sa master, gipasaylo na lang sa master nga naman kay iyang unahuna kani mga tawana di gud paigo ang ilang sweldo sa kada adlaw para ibayad sa utang nila nako. So gipasaylo nila nakasabot tanan. Pag uli sa usa ka sulugoon, hey, salamat Lord nakwit sa akong utang. Sa dako-dako kay tamo nga pagkakita niya sa lain sulugoon nga nakautang niya iyang gitrilyohan. O brad magdugid kay mo utang ba? Bayarin ako be. Katong tawanan nga nang Wilio gipasaylo sa iyang amo una. Nya karon kay nakautang ang usig si katawo niya iyang imong gikrilyuhan niya. Iyang gipriso kano man. Wa man kabayad sa utang. So yan si Jesus nga pagkakita sa lain sulugoon nga gipasaylo. Hala sir, katura bang si katong imong gipasaylo sa utang? Nakita na ko dito nga ang lain nga imong sulugoon niya gikrilyuhan kay wa kabayad sa utang. So katong tawhana nga gipasaylo nga nangumilyo sa lain tao, gipapriso pud sa mao nga amo. Gingnan niya, ikaw ha, gipasaylo ka nato kay kaybo kung di ka kabayad sa utang karon. Dapat napo kay kasing-kasing nga mopasaylo sa imong kauban nga naman ikaw pud gipasaylo man ako. So ang point igsoon sa verse 35 ni si Jesus o gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab di ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga ato sa langit kun dili kamo mopasaylo sa inyong isikataw sa kinasing-kasing gayon. So ang point ni Jesus sa mga igsoon sa atong mga kinabuhi, gusto niya nga pasabto nato nga kitang tanan, tara maingon kitang tanan. Kitang tanan dako tag utang sa Ginoo. Unsa may utang nato? Sala. Kay kitang tanan nakasala man ang bayad nato itambog sa impierno. Kinahadlukan kanang utanga. Why makabayad ni ana nga naman kitang tanan nakasala. Walay tao nga makabayad sa iyang sala ngadto sa cross nga naman kitang tanan makasasala. Munang salamat ni Kristo kay siya ang nagbayad sa iyang kinabuhi sa cross. Kita pa nang nakasala, siya pa din nagbayad. Munang karon salamat sa grasya ni Jesus kay bisag kita mo bayad unta sa atong kinabuhi sa impierno, wala na madayon kay si Kristo nagbayad para nato. Mura nag siya tidurinan nakautang og 1.5 million ngadto sa barangay pero gipasaylo sa barangay. So unsa man buhaton te pagpasalamat. Amen. Kitang tanan igsoon ang pinakadakong utang nga di nato mabayaran kaning utang nato sa Ginoo nga kitang tanan itambok untas impierno pero wala na madayon tungod sa grasya sa atoa. Munang hinaot igsoon dili nimo lang tawo na imong kagalingon nga matarong na ka. So kung anang pagpasaylo ni Lord sa imo maghatag unta na og kasing-kasing nga kahibang mo pasaylo sa ubang tao. Dili man na siya pangwintahay og unsay nasala nimo sa Ginoo kay
Tanan gyud, kitang tanan gyud way makabayad sa atong utang sa Ginoo. Pero gipasaylo ka sa Dios. Amen. Kasi mong kagulingon be, salamat sa pagpasaylo sa Ginoo sa akong kinabuhi. So karon, kay gipasaylo man ka sa Ginoo, kitagaan kag katungod sa Ginoo nga mopasaylo usab sa imong sikataw. Kay dili man sa mamati nimo sultian, yampo nimo sa Ginoo. Nganong yampo man imong pastor nga siya pag gani nakasala, yampo gud nako. Mo may gitudlo sa Ginoo. Unya pasayloa pagid siya. Oh grabe na kayo no. Siya pa'y nakasala, ampuan pa, pasayloon pagid. Ah grabe. Ngano man, dili lang siya ang makabuhat og sayop, ikaw pod. Amen. Kitang tanan. Wanang si pastor, di ko pwedeng magwali ninyo nga kamoy makasasala. Kay ako pod na ako ko kakulangon sa akong kagulingon nga tubangan sa Ginoo mo nang dili ko angayan mangondinar nato kay kitang tanan makasasala. Pero ako lang gibuhat ang akong katungod nga pastor ngano man gigugmat ang tanan sa Ginoo. Amen. Mo nang hinaot igsoon sa atong kinabuhi maghari ning pagpasaylo. Ingon sa ang Bible, kung dili nimo pasayloon ang imong sikataw, dili po ka pasayloon sa Ginoo. Tanawa ang Mateo 6:12. Mo na pag-ampo nga atong ginamemorize sige pag mag-ampo ta. Kabantay mo. Amahan na mo na ka sa langit pagdaygon ng imong ngalan. Iba ka mo na sa ka pero ako ba sa unsay pasabot. Okay ba unsay unod ana nang mao nga pag-ampo. Tanawa ng Mateo 6:12. Unsa may giingon ni Jesus? O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Sa ato pa dili ka pasayloon sa Ginoo kun dili ka kahibaw mo pasaylo sa imong sikataw. Tininining. Useless ang imong papangay pasaylo Lord, pasaylo ako Lord kay usay di ko kasimba, pasaylo ako Lord kay usahay mamakal ko Lord, pasaylo ako Lord kay nagdumot ko sikataw Lord, pasaylo ako Lord ha. Sige na ba? Kumutubag si Lord, diya ka. Ana, wa gani mo pasaylo ay mo sikataw. Siguro grabe na pud si Lord ila. Iya mo to problema Lord, ning ato Lord, di ba? Nya mo may gingon ni sempulong. Makiglales kasi Ginoo. So nakasabot ang tanan. So usa nimo isettle ang imong problema sa Ginoo, pakigsettle una sa imong isikataw. Gani ingon ang Bible, pag musimba gani ka sa simbahan, nakahinumdum ka nga nakiglalis nga tao, uli isa sa inyong panimalay unya, pakig-uli niya usa ka mohalat og gasa sa Ginoo. Sa ilang kultura mga igsoon, layo ka ay ubang tao musimba sila unom pa ka adlaw usa sila makadung sa simbahan. Ningon si Lord nakahinumdum ka mo uli pa sila unong adlaw usa pa sila makasimba. Kay importante sa Ginoo nga makigsettle ka sa imong sikataw usa ka mosimba sa Ginoo kay useless kayo na mag-anak ka dito Lord. Salamat mo kag ingon nga naigugmat kintahay ka sa Ginoo pero ang imong kasing-kasing puno sa pagdumot dili malipay ang Dios. Amen. Tanawa ang sumpay nga verse sa Mateo 6. Sa verse 14, gibalik niya ang pagpasaylo. Kaya kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nato sa langit. Apan, kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nato sa langit. Daghan kay may impierno, dili tungod kay wa sila kadawat sa Ginoo kun dili kuwang sila sa pagpasaylo. Amen. Basig gatuo ta ha ang maimpierno katurang na priso, dili kita usab kung kita kay mo pasaylo sa tuig sikataw. Kaya ang sala igsoon dili man na magmatter sa imong gibuhat. Kaya napoy sala nga naa kasing-kasing. Di ba? Pagdumot, kasuko, kahakog. Sumana nila atong bantayan. Kaya basig sige tag kita sa sayop sa uban pero utak kita sa atong sayop mga igsoon. Amen. Muna nangutana si Pedro, balik ta sa gipangutanang Pedro, Lord, ikapila magud ko mo pasaylo sa akong sikataw. Ingon si Jesus, 70 times 7. Pila man na? 490. Kana mo ingon 490. Sa ilang kultura igsoon, kaning number nga 490, pasabot ana hangtod sa hangtod. Sa ato pa, dapat mo pasaylo kasi mong sikataw hangtod sa hangtod. Lisuda ana pastor oy. Lisod jud. Ano man, ingon ang usa ka pastor, sa dili pagani makasala ang imong sikataw, mag-andam na ka og kapasayloan. Si Pastor Peter Tanche, ang iyang anak sa Bible study sila, ang iyang anak gi-rape og 7 ka lalaki.
Nya sa kada kwarto gipuli-pulihan sa grade sa lalaki, sa 7 ka lalaki. Pag uli niya naghilak siya nganuman ang iyang anak naghilak na pod nganuman gi-rape og 7 ka lalaki. Kung ikaw kun ang imong anak na ingana unsa imong bation? Ipakihan nimo tong nag-rape, di ba? Unsa ni tabo? Gipasaylo ni Pastor Peter Tanchi ang nag-rape. Nagisiran pagid sa gospel. Ginan niya nga gigugma mo sa Ginoo. Grabe kaayo gugma. Kung kita pagto be, unsa tong baton ato ipapriso? Ato ipapatay nga naman. Deserve nilang mamatay og mapriso. Silutan sa ilang gibot sa kong anak. Pero grabe kaayo tungod kay napuno siya sa gugma sa Ginoo iyang gipasaylo. Nga naman siya pod gipasaylo man sa Ginoo. Grabe kay nga gugma. Mo nang tambag sa kada usa nato igsuon, dili ang pagka-isog, dili ang atong baruganan ang dapat maghari kun dili ang gugma gayud sa Ginoo. Amen. Kaysa musugot kag sa dili makasala ka sa imong sigataw, ang sigataw makasala nimo bisag unsa na siya kabuutan nga naman kitang tanan tawo na ta. Pero ang atong gikinahanglan ang gugma gayud sa Ginoo. Kibaw mo ang sikreto para magdugay ang usa ka managtiayon gugma sa Ginoo, pagpasaylo. Ang usa ka pamilya gugma sa Ginoo pagpasaylo. Ang simbahan tanan gyud tan-awa na nasa taas na to. Kay wala sila gugma sa Ginoo, dili sila kaybaw mo gugma sa ilang sikataw. Mo nang atong Pilipinas luoy kayo. Usas pinakakurap, ikaupat, ikalima sa survey na pinakakurap nga nasod sa tibuok kalibutan. Ikalima mo Ginoo ang Pilipinas nga naman dili gikinahanglan ang atong Pilipinas og leader nga bright kun dili naay gugma nga gikan sa Ginoo. Mo nang igsoon sa atong kinabuhi, lisod mo. Lisod kining nga naoy kining mo pasaylo ka sa tao nga gabuhat nimo grabing sayop. Pero mamanigitudlo sa Ginoo sugo man siya sa Dios, lisod siya igsoon. Pero nagkinahanglan tagugma gayud sa Ginoo. Ingon nga naminyo ko, wa ko naminyo lang para lang kay na ako'y kapares o ingon ko nga naminyo ko but giampo kapunay na mo sa Ginoo nga kana bitaw maghari jud ng gugma sa Ginoo. Di man jud kalikayan nga di may magasinabot pero salamat gid sa Ginoo mga igsoon nga kana bitaw nagpuno ang gugma sa Ginoo sa ako para may gugma sa akong asawa ug sa among pamilya. Nga kana makita ko sa among pamilya ba nga grabe sila kayo. Ano bang ilang sayop unya imo pa yung tuluan sa insakto kay nagugma kanila. Mo na gikanang nigsoon sa matag usa kanato nga tan-awo nato dili unsaon nato para muunlad ta or para mudato ta. Tan-awo nato ang atong matag pamilya igsoon kung naa pa ba sila sa Ginoo or wala. Kaya ang atong nasod, ang atong pamilya nagkinahanglan gayud sa gugma sa Ginoo. Amen. Lisod or sayon. Lisod no. Lisod kayo pero tanawa ang resulta sa tao nga nakibang magpasaylo og sa tao nga wala nagpasaylo. Di ba? Kaya ng Bible man, may lani mo sila nga mga disciples na ni Jesus kung magigugmaanay sila. Mo ni verse nga ato ang isigutan og mahuman ta sa John 13:35. John 13:35. Ito ba niya kung mga ni Lucas tiniban ang tungkol di mao. Juan 13 diha sa 35. Juan 13:35. Nanatanan? John 13:35. Amen. So, akong basahon sa Bisaya, 1:35. Kung magigugmaanay kamo, mahibalo ang tanan niya kamo akong mga tinunan. So, pastor, pangutana, unsa mang timailhan, pastor, kung usa ka simbahan tinuod nga tinukod ni Kristo na ay pagigugmaanay. Amen? Dagan sa mga tao karon moangkon sila nga sila ang tinuod nga simbahan, pero kusog kay makiglalis. Kusog kay makig-away, manginsulto sa ubang tao. Muna kato nagsangyaw mi sa Carmen, namin na himamat nga gitawag sila mga faith defender niya.
Kasi na, kuya, mayong hapon, kuya, kana pwede bang musangyaw mi sa gugmas Ginoo. Dong, di ko gunahan nga masakitan mo kay di mo tinuod nga simbahan. Di na niya. nasakitan agud mi. Yun sa di mi ginawa sakitan na mi ba. Ako di ko magilalis ninyo kay maluoy ko ninyo ba. Kay basig mauwawan mo or sakitan mo nya. Di na mo kapadayon sa inyong gibuhat. Nga na ba? Mo nang di ko makikuan. Motong si Pastor Junel yang ginito nga, kuya, naaman tay balaod sa Pilipinas nga freedom of religion no. Respeto anay lang pud siguro pud ta. Kay ikaw naman kay mong gituuhan, na kami napod ni mong gituuhan. Ang importante nga ang gugma sa Ginoo atong ma-share man. Sige kuya, salamat. Ari sa mi. So nakita ni mo igsoon, di ba? Kita nga mga Kristyan, makaimamat mo kung nga na, pakita lagi po ng gugma sa Ginoo. Nabalag, manginsulto na sila, kay mailan maginila, makitaan mo sa mga tao, kinsa tong tinuod nga naay relasyon sa Ginoo. Nagtrabaho ko kultura sa una, dito ko sa tigripak may uwil og suka og tuyo. Kami tigbangan-bangan nadto nya. Kato ko mga kauban, masisilag pangagda og mag-inom mga na ba. Nya dayon makiglalis mo din ang uban kabahin sa relihiyon. Nya matinga ang uban king ano di man ka musukol anong ngani man imong itubag. So na-bless sila ngano man nakita nila nga naa di Kristo sa kinabuhi. Wa ko nang hinambog po example lang ni sa ato ba. Nga kibaw gid kong daghan sa ato diri nga manglibak. Daghan kay mga tawo nga mo mapadungog ato na ganay mag-meeting na bitaw na nakastungod produdugan gyapon ka ba. Munang dito daw mo nako sagdiin na lang na sila kung may ilang sulti pero musulti gani kanila ayaw sila kinsultuha og kuan kanang nagod pinawitik-witik lagi nagmay mga alay-lain man tag gituuhan pero importante nga simba kita sa Ginoo kay mama importante maago tay butanay og kamo mo simba pud mo at least ang gugma sa Ginoo makapadayon ra gyapon. Amen. Muna nga sa atong simbahan igsuon ani nga simbahan na wa ta nang hinambog pero kanang ato yung paharion ang gugma sa Ginoo. Iba ba kay igsuon ang pinakarason nga magasakit ang tao tungod kay grabig pagdumot. Ang rason pod nga kining dili ka malipayon sa kinabuhi siguro nakadaghan ka mga pagdumot sa imong kasing-kasing. Daghan ka mga pangutana sa Ginoo nga wa to baga sa Dios. Manong gihimo maninimo Lord pero sa musugot kag sa dili kitang tanan mga matay aning ibabaw sa kalibutan. No? Nga ang importante igsuon na kitang tanan nga tubang sa Ginoo nga Lord salamat kayo kag gipasaylo ko nimo. Kay bisan pa og dato kay ka unya kanang pero ikaw rin ang nagusara unya ang imong kasing-kasing pulos pagdumot dili malipay ang Ginoo mga igsuon. Na igsuon rata silingan rata nya maglikay pag kita gamay pa natong balay nya maglikay pag kita sa atong isikataw na magbungol pag yun dili gyud malipayon gyud ganahan ang Ginoo na mga igsuon. Nakalalis bitin mo sa igsuon atong panimalay nga na bago pa nagpastor na ko pero ako sina nga paselo ako sa nasulti. Lisod kay na kana bitong ikaw ang nasa maguwang ka unya ikaw ba na kay katungdanan unya mangay at pasaylo. So lisod kayo na pero ingana ang dapat atong buhaton igsoon nga naman mga alagad ka sa Ginoo. Si Kenneth Troy nag-share mi pag discipleship. Wangkon siya nga makatubag siya sa iyang ginikanan sa iyang mga igsuon pero karon iyang gitry nga mahimo siyang good example sa pamaagi pag insultohon siya di siya mosulti. Muna example lang ni sa atong matag-usa nga kinabuhi igsuon. Amen ba? Nga bisag unsay ilang ikon sa ato paharion nato ang gugma sa Ginoo. Ang mga tawo nga imong ginumtan iampo. Iampo sila nga dili mamatay. Ayaw. Iampo sila nga i-bless sila sa Ginoo. Nga ipakita sa ilaan nga naay gugma sa Dios. Naman mo na pinaka importante makapalipay sa Ginoo igsoon. Amen. Pagamputa atong iduko atong ulo piyo ta mga mata. Lord, salamat kay Ginoo